Sunshine News Blast. Sa laing paghagpat sa atong balitang lokal, kuyog si Cebu City Mayor Nestor Archival sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pagpangapod-apod sa assistance to individuals in crisis situation kon AICS dito sa Pahina Central Dakbayan sa Sugbo kagahapon. Gipanguluhan ni DSWD Regional Director Shalani May Lucero ang pagpanghatag o ganaaw sa ang mga representante sa Land Bank o USFC, mga staff aron motabang sa payout. Nagdugot ang programa sa 2,000 pesos nga cash assistance ngadto sa kapin 2,000 ka benepisyaryo. Ang kalihukan gibahin sa duha ka sesyon, ang buntag alang sa North District o ang hapon alang usab sa South District. Gilao man usab niya nga paningkamot o ang maong paningkamot sa mga opisyalis sa barangay tanod o DSWD, mga staff niini sa pagpaniguro sa hapsay o organisado nga distribution. Ang AICS program nagtinguha sa paghatag og dali nga tabang sa mga individual o pamilya nga naigo sa krisis, katalagman o ubang emerhensya aron masiguro nga makadawat dayon og hinabang ang labing nanginahanglan.